ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok panon kanila ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Sa pagdetalye higala dapiton ko kamo sa pag-ako. Amahan namo na ka sa langit, among gidapit imong presensya uban kanamo sa pagpaminaw sa imong pulo nga amo kining masabtan uban sa balahan nga Espiritu Santo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Manluluwas. Amen. Mayong hapon, mayong gabi ug mayong adlaw sa tanan nga naminaw sa tibuok nga kalibutan. Niining takna higala sa namalandong ko unsay akong dalhon nga suhito. Misantop sa kong hunahuna kining suhito nga nagauluhan og ikapito. Tungod sa mao nga suhito, akong nahanay ang tema nga nagauluhan ang ikapitong adlaw nga igpapahulay. Dinhi sa Biblia, sumala sa Genesis 2, 1 ngadto sa 3, ang Biblia nag-ingon. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok panon kanila ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Klaro. Klaro kaayo ang isulti sa bersikulo nga ang adlaw nga gipahulayan sa Dios human siyang paglalang sa kalibutan. Ang adlaw nga ikapito nga iyahang gibuhat aron niining adlaw mupahulay siya matud pa sa Genesis 2 versikulo 3. Higala, kung dunay ikapito, dunay nahauna. Kay di man maimbento ang ikapito ug way uno, dili ba? Karon ang pangutana. Unsa mang adlaw sa semana ang nahaunang adlaw? Ang Encyclopedia Britannica Article Calendar ug ang Pang's Annual Dictionary nagsulti nga ang unang adlaw sa semana Domingo. Pangutana, pila man ka adlaw ang usa ka semana? Ang mao nga basahon nagsulti nga ang usa ka semana dunay 7 ka adlaw. Ug ato kana siyang makita sa atong mga kalendaryo nga ang usa ka semana 7 ka adlaw. Karon kay nagsulti man ang maong basahon nga ang unang adlaw semana Domingo. Kung Domingo ang nahauna, unsa mga adlaw ang adlaw nga ikapito? Higala sultihan ko ikaw nga dili gayud malalis nga ang ikapitong adlaw sa semana Sabado gyud na siya. Karon sa Genesis 2 versikulo 3, ang Dios mipahulay sa adlaw nga ikapito human siyang paglalang sa kalibutan. Sa ato pa, ang adlaw nga ikapito, Sabado, kay Domingo man ang nahaunang adlaw sa semana. Niining adlaw, nagpahulay ang Ginoo. Sumala sa mabasa sa Genesis 2. Karon, sa panahon ni Adan, ang adlaw nga igpapahulay, adlaw nga ikapito. Sa panahon ni Abraham, ang adlaw nga igpapahulay, adlaw nga ikapito nga sa ato pa Sabado. Sumala sa Genesis 26 versikulo 5, nagibantaya ni Abraham ang mga sugo sa Dios. Karon kay ang adlaw nga ikapito nga adlaw nga igpapahulay, usas na pulo ka mga sugo sa Dios ug naa siya nahimutang sa ikaupat ka sugo nga matud pa sa Dios. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka. Buhaton mo ang tanan mong bulhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, mupahulay ka.
Sa panahon sa Israel, ang adlaw nga igpapahulay, adlaw nga ikapito. Sumala sa mabasa sa Exodo 31:13 ngadto 15. Sa panahon ni Kristo, ang adlaw nga igpapahulay higala, adlaw nga Sabado. Sumala sa Lucas 4:16, ang Biblia nagingon, og si Jesus miadto sa Nazaret sa lungsod nga yang gidak-an, ug sumala siyang batasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Higala sultihan ko ikaw nga si Kristo dunay batasan, kada adlaw nga igpapahulay musulod siya sa sinaguga. Ug sa akong nasayran higala, ang tao aduna lamay tulo ka buok batasan. Ang una, mayog batasan. Ikaduha, daotag batasan. Ug ang ikatulo, walay batasan. Pangutana, kining gibuhat ni Kristo kada adlaw nga Sabado moadtog simbahan kun sinaguga. Daotan mayo. Kanang pangutana higala, ikaw ang motuban. Apan kung ako'y pangutanon, ako moingon na kanang batasan ni Kristo nga mo sulod sa sinaguga sa adlawng Sabado, usa kana ka batasan nga maayo. Sultihan ko ikaw higala. Kung ikaw naghuna-huna nga kanang batasan nga maayo, sunda. Kay og dili nimo kana sundon og pagabuhaton, nakasala ka. Sumala sa Santiago 4:17. Pangutana, unsa may bayad sa sala? Tubag, Roma 6:23. Ang bayad sa sala, kamatayon. Ang walay bayad nga gasa, kinabuhi nga dayon. Nga anaa kang Kristo. Niining bersikulo higala, gipahibalo na ang sulod sa gasa. Kano sa man ang tao makadawat og gasa? Sultihan ko higala. Makadawat ang tao og gasa sa panahon sa birthday, sa panahon sa kasal ug uban pang mga okasyon. Apan wala siya masayod sa gasa kun unsay sulod. Gawas kung iya kining ablihan. Apan ang Roma 6:23, ngang bayad sala kamatayon, ang walay bayad nga gasa, kinabuhi nga dayon, gipahibalo na ngang sulod sa gasa nga nakasulat sa Roma 6:23, kinabuhi nga dayon. Ug kanang kinabuhi nga dayon, anaa kana kang Kristo. Kay si Kristo higala mao ang kinabuhi, sumala sa Juan 14:6. Karon, padayon ta. Kay si Kristo man ang kinabuhi. Unya nag-ingon si Kristo, kung kinsay mo alagad kanako, musunod siya kanako. Kay kun asa ako tuwa didto ang akong alagad. O kung kinsay mo alagad kanako, siya pasidunggan sa mahal. Juan 2:76. Sa ato pahigala, si Kristo man ang ulo sa iglesia. Kolosas 1:18. Nan kay ang ulo duna may batasan kada Sabado moadto man siyang simba. Kumusta man ang iglesia nga iyang gipanguluhan? Musulod ba usag simbahan kada Sabado? Pangutan. Pananglitan si Kristo moanhi karong si manaha. Asa man ka siya nga simbahan musulod? Tingali ang uban kaninyo moingon. Diri sa amo ba? Ang uban tingali mo ingon nga ambot lang. Apan kung ako'y pangutanon higala, kung si Kristo moanhi karong simana, adto siya musulod sa simbahan nga nagbatasan sa pagpahulay sa adlaw nga Sabado. Sumala sa Lucas 4:16, kay duna siya batasan kada Sabado, musulod siya og simbahan. Og kini nga batasan ni Kristo moadtog sinaguga kada Sabado, gibatasan usab kini sa mga apostolis samtang sila magsimba sa Dios dito sa sinaguga. Sumala sa buhat 13:42 ngadto 44. Karon sa didto na si Kristo sa langit. Nidiya na siya sa iyang mga tinunan. Mao gahapoy gibuhat sa iyang mga tinunan. Nagpahulay sila sa adlawng Sabado. Sumala sa gisugo sa Ginoo. Sumala usab sa mabasa sa Lucas 23:54 ngadto sa 56. Karon, kay gibatasan man kini siyang mga tinunan ug kining Sabado, iya maning gibilin siyang katawhan. Sumala sa Hebrehanon 4:9 nga matud pa sa Biblia,
nagpabilin pa di ay ang adlaw nga igpapahulay alang sa mga tao sa Dios. Kung dunay gibilin, naay nagbilin. Kinsay nagbilin ang Dios. Unsay gibilin sa bado. Kinsay gibilin katawhan sa Dios. Og sa bersikulo 10 sa Hebrehanon 4:10 nag-ingon, kaya ang musulod sa maong kapahulayan muundang unsab sa iyang mga buhat, maingon nga ang Dios miundang siyang mga buhat. Kano sa muundang ang Dios siyang mga buhat? Iyang gikot sa Hebrehanon 4:10 ang paglalang sa kalibutan nga human sa Dios lalanga ang kalibutan. Gilalang niya ang ikapitong adlaw og didto nagpahulay siya sa maong adlaw. Higala, mao kana ang gibatasan o gipahulayan gikan pa sa panahon ni Adan, sa panahon ni Abraham, sa panahon sa Israel, sa panahon ni Kristo, sa panahon sa mga tinunan. Ila kining gibatasan nga kada Sabado mosimba sila sa Ginoo didto sa sinagoga. Sumala sa mga bersikulo na ako nang gisulti kaninyo sa unahan. Og kining Sabado nga ilang gipahulayan, nagpabilin kini sa atong katawhan karon. Kay gibilin man kini ni Kristo sumala sa Hebrehanon 4:9. Nagpabilin pati ay ang adlaw nga igpapahulay. Pulong gani nga nagpabilin, nagpasabot nga sa sinugdan gipahulayan na ng daan. Ug mao'y rason nga ang bersikulo sa Biblia nagsulti, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan mong bulhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, mupahulay ka. Kay kung imo kining tumanon higala, dili ka magmahay. Apan kung imong supakon, katalagman ang imong mangko. Sumala sa Hebrehanon 4:11, ang Biblia nag-ingon nga paningkamuti gayud pagsulod sa adlaw nga igpapahulay. Paningkamuti ang pagsulod sa adlaw nga igpapahulay aron dili kamo mga matay. Sumala sa Hebrehanon 4:11. Busa higala, kung atong supakon ang maong adlaw sa pagpahulay sa belang adlaw ipahulay, kapitong adlaw simana, dunay katalagman. Kay mahimo man tang dautan. Ug sumala sa Isaias 24:5, ang dautan pagasilutan. Busa kung atong tumanon dili ka magmatay. Nganuman, muanhi si Kristo iya kikaong kuhaon, iya usab akong kuhaon. Ug didto sa langit magsimba kita sa Ginoo sa maong adlaw nga igpapahulay nga walay kausaban sa Sabado ra gihapon. Sumala sa mabasa sa Isaias 66:22 o 23. Basaha higala ang mga bersikulo nga akong gisulti kaninyo sunahan. Kay naa kana didto nga didto sa langit ang tanang mga linwas mangadto sa tubangan sa Ginoo ug magasimba kaniya sa matag adlaw nga igpapahulay. Busa higala ako karon magaingon nga sa dili na madugay si Kristo moanhi, sumala sa pinadayag. Og kay moanhi man si Kristo sa dili na madugay, kinahanglan kitang mangandam. Mateo 24:44. Kay mao kini ang iyang pagbuhaton. Pangandam kamo kay ang gingharian sa langit haduol. Og kay kini pagabuhaton kuman kaninyo, pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Amos 4:11. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong balikon sa pag-ingon. Mayong hapon ug mayong adlaw sa tanan nga naminaw sa tibuok nga kalibutan.